Mayong udto naman sa inyong tanan din ha, mga kaigalaan, mga kaigsunan. O padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, sa atong topiko na tungod sa espirituhanon nga pagtubo o atong i-review gamay no. And ito miaging pagtuon nato atong natun-an nga unsa ang espirituhanon nga pagtubo nga dili pareha. So usa nato natun-an o usa sa atong natun-an mao nga ang espirituhan nga pagtubo dili pareha sa atong pagdawat o pag-ila sa atong Ginoong Jesucristo ang Ginoong Maluluwas. Kung di ang espirituhan nga pagtubo resulta tungod kay nakadawat na kita ni Ginoong Jesucristo na atong Ginoong Maluluwas. Unya ikaduha, dili pod garantiya nga kung dugay na kita nakadawat ni Ginoong Jesucristo ang Ginoong Maluluwas nga nagtubo ta sa espirituhanon nga kinabuhi o nagahamtong kita. Unya ang ikatulo mao nga dili pod garantiya nga kung daghan tang nabalaan nga Biblia or kamatuoran sa atong pangunahuna, daghan tang bersikulo nga namemorya o daghan tang nabalaan o nabasa o natipigan nga kahibalo nga automatic po na nga hamtong ang atong kinabuhi ng espirituhanon. So, niana nga mga pag-review nato atong pagatun-an po niini nga udto ang mga stages sa espirituhanon nga pagtubo or mga ang no, ang unsa ang mga stage o stages no, unsa nang stages sa Bisaya kanang ang kung kuan pa magikan ta sa grade 1 di kita mo dito grade 6 kundi moagi kita grade 1 no, grade 2 grade 3. So mao ni akong buting nun. So basahon ko sa 1 Juan 2 kapitulo 12 o kapitulo 2 bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 14. O namoy Biblia pwede ninyong basahon pud ni. Nagasulat ako kaninyo mga anak, kay gipasaylo na kamo sa Dios sa inyong mga sala tungod kang Kristo. Nagasulat ako kaninyo mga amahan tungod kay nailhan na ninyo siya, nga naa ng daan sukad pa sa sinugdan. Nagasulat usab ako kaninyo mga batan-on nga lalaki, kay napildi na ninyo si Satanas. Nagasulat ako kaninyo mga anak, kay nailhan na ninyo ang Dios nga amahan. Nagasulat ako kaninyo mga amahan, tungod kay nailhan na ninyo siya, nga anaan ng daan sukad pa sa sinugdanan. Nagasulat usab ako kaninyo mga batan-on nga lalaki, kay lig-on kamo sa inyong pagtuo. Ginatuman ninyo ang pulong sa Dios ug napildi na ninyo si Satanas. So dunay mga tulo ka murag stages sa kinabuhi sa tawo nga lakbit dinhi nga mga bersikulo. Una, pagkabata, no, pagkaanak, unya pagkabatan-on, pagkamamatan-on, unya pagkaamahan, okay? Children, young man, o fathers, okay? So sa bersikulo 12 o 13 kung inyong nabantayan din ha, may duha ka paglakbit sa pangalang anak or children. Ang sa unang bersikulo, sa bersikulo 12, kining anak nag-refer ni o ang gitumod ani, mao ni ang common or ordinaryo nga paggamit bisan si Apostol Pablo. Nagamit usab niini no nga ang usa ka tawo nga nakadawat ni Ginoong Jesucristo bilang nga usa ka anak sa Dios. Mabasa nato na sa 1:33, Galacia 4 bersikulo 19 ug 1 Juan 2:1. Unya kini ang pagkahimugso sa usa ka bata nga matawag na siya nga may relasyon na sa iyang ginikanan, na himo na siyang anak. Common, ordinaryo nga termino. Pero ang bersikulo 13 iba. Kining bersikulo sa 13 lain ni sa original
kay atong Biblia, no, original Griego man sa New Testament unya Hebrehanon sa daan nga testamento. So sa Griego, laini nga pinulungon. Ay bal-an nato nga ang original nga Biblia sa Griego, no? So ang Griego dunay daghang mga pinulungon nga usahay usara ang termino sa Ingles. So ang bersikulo 13 kini nagapadayag sa mga sa kinaugalian sa bata sa isa ka anak nga immature nga naa pa siya sa mahuyang ug immature nga estado sa kinabuhi. Kining katong bersikulo 12 nag-focus to sa relasyon sa ginikanan og sa usa ka bata, no, maunang estado anak. Pero kini gahulagway ni ang bersikulo 13, ang focus ani gahulagway kini kung unsa ang iyang pagtubo kanabang immature, no, murag ang children ini ang focus immaturity. So kini nga pinulungon spiritually mature or kini nagatumbok sa iyang kinaiya o kinaugali,an, no? So ang usa ka tawo nga nakatuon o nagtubo or nagaedad niya, nagatubo siya niya, daghan na siyang nabal-an, kanang naay tendency bitaw magpasigarbuhon. Kanang dunay mga pagtan-aw sahay nga, uy, daghan ko nabal-on kasi sa akong igsuon, sa akong kauban, mura mo ingon siya nga mas labaw ko sa kanila. Kana nga mga batasan, makita nato na sa mga bata nga usahay nagpa-indis-indis ba. Kana mo'y hinungdan usahay nga dunay problema sa fellowship, sa simbahan, tungod kay naang pag-indis-indis. So kining estado mao ni atong pagatun-an nga kinahanglan yung magtubo ang usa ka Kristiyanon gikan sa pagkabata. Nga mahimo siyang pamatan-on nga lig-on unya mahimo siyang parehang iyang kinaiya sa usa ka hamtong nga amahan, no? So magsugod kita sa pagkabata, okay? Giingon din na sa bersikulo 13, nagasulat ako kaninyo mga anak kay nailhan na ninyo ang Dios nga amahan. Sa inyong pagtan-aw o sa inyong pagbinag-binag, unsa may kinaiya sa usa ka bata. Kung atong ibasihan ang analogy o ang pag-analysis ni Juan, ni Apostol Juan, unsa may atong how can we relate, no? Unsa nato pag-relate sa ang usa ka karakteristik sa usa ka immature nga Kristiyano. Di ba pareha sa usa ka bata nga gamay, luuran, dali mahiubos, sensitibo, unya makita nimo nga immature pa gyud ang iyang mga pamatasan, no? Self-centered kanabang iya lang kaugalingon mo gustong matuman. Ang usa ka espirituhanon nga bata ingon ana sad way kayo daghang nahibal-an, gawas lang nga kabalo na siya nga gipasaylo siya sa mga ug naa siya amahan. So ang usa ka bata ingon ana lang, no, way kayo nahibal-an, kundi naa siya amahan, na membro siya sa iyang pamilya, kinsa iyang ginikanan. Di ba? Ato man ang na batasan kung naatay mga bata. Kinsa may imong mahandom, kinsa may imong inahan. Asa man ka nagpuyo, unsa may imong pangalan, unsa may imong apelyido, kutob ra pud diha, wala laing nabalaan. So sa iyang kinabuhi, naara na sentro niya nga mga kahibalo. Ang espirituhanon nga childhood, kung ang espirituhanon nga pagkabata nga estado,
nindot nga estado, no, tungod kay kini nagpamatuod na kung naay mga bag-ong Kristohanon sa simbahan, nagpamatuod na nga ang simbahan o ang fellowship nagatubo na daghang mga bata, di ba? Sa ang usa ka pamilya nga way mga bata, mingaw biyapod, no. Buting nun nga kung mga katiguang na ang nagpuyo, murag wa na po'y umaabot ang nga pamilya kay nga naman kung mga matay ng mga tiguang, way mosunod nga mo may mga bata. So ang simbahan nga naay mga bata, dili samok usahay una-unaon nga ng bata nga dagandagan. Sa una ba bitaw nagpastor ko sa Leyte niya na ay nagreklamo nga ngano man yung mga bata gyud nga unsay gipanglintuwad ni mga siya bag-o lang ta naglimpyo imo na pong sundo ng limpyo ingon niya pasalamat ang anay mga bata wa man ta magpada we are not raising a hotel, we are not running a hotel nga kinahanglan gyud limpyo, we are raising a family, di ba? Kung may pamilya nga daghang mga bata, it's a good sign nga nagatubo na nga pamilya. Okay? Pero kung ang mga bata pod di pod mo mahamtong, makonsider na punta, no? Okay? So, tanaw nato sa libro sa Korento kay naay mga Kristohanon dito nga dugay na sila mga Kristohanon pero mga bata paghihapon ang ilang mga pangunahuna o pamatasan. Mao ni ang gisulat ni Pablo sa 1 Korinto 3 1 hangtod sa 4. Mga igsoon, ignan niya mga Kristohanon sa Korinto, mga igsoon, buting nun nga mga Kristohanon sila. Kinaadto dili ako makatudlo kaninyo ingon nga mga tawo nga gitultulan sa Espiritu Santo. Kundili ingon nga mga tawo nga nagkinabuhi sa tawhanon nga kinaiya ug bata pas pagtuo kang Kristo. Mao kana nga simple lang gayud nga mga pagtulun-an ang akong gitudlo kaninyo tungod kay dili pa ninyo masabtan ang laglom nga mga pagtulun-an. Ug bisan gani karon dili pa kamo makasabot kay hangtod karon nagakinabuhi pa kamo sa inyong tawhanon nga kinaiya tungod kay nagasinahay kamo ug naggiaway kining inyong gibuhat nagapamatuog lang nga sama paghihapon kamo sa mga tawo niining kalibutana. Dinha kaninyo adunay ginagingon kang Pablo ako ug adunay nagaingon kang Apolos ako, dili ba parihaman lang kamo sa mga tawo niining kalibutana kay nagbahin-bahin kamo? Unsa may mga ebidensya nini sa atong gibasa unsa may mga ebidensya nga kini sila mga bata pa gyud mga spiritually immature. Ingon pa ni Pablo dili sila makadawat sa gitudlo na nga mga laglom nga pagtulunan, nagkinabuhi pa sila sa katawhanon, sinahay, nagigaaway, na ang pagbahin-bahin kay Pablo ako, kay Pedro ako. Ingunana ang mga spiritually mature sa nga mga tao. Now, sa atong gitun-an sa miaging simana, way kalainan kini sa atong gitun-an sa Hebrehanon 5, versikulo 11 hangtod sa 14, di ba? Nga unta sa kadugayon na sa ilang pagkakristohanon, naghamtong sila aron magtudlo na sila sa uban, pero mao gihapon wa sila motubo, dili sila maggamit sa gingharian sa Ginoo kay imbis na magtudlo, tudloanan man gihapon pa. So kung ang isa ka Kristohanon maabot ni ining punto sa iyang kinabuhi nga sa gihapon nagpabilin siya nga spiritually immature, na mapangutanan nato nga nag-zero something wrong, no? Naay something wrong sa iyang spirituhanon nga kinabuhi. Kay sa ato nang giingon sa kaduhang Pedro 3:18, ga-expectar ang Ginoo gyud nga doon na bay gamay nga pagtubo. Dili man siguro nga dako ang pagtubo, pero at least naga-progress pa. Basin kung naay problema sa iyang kinabuhi, nabay sayop nga doktrina nga gihambin o gituuan, dunay sayop nga pagtudlo sa kini bitang bata usay nga pagkauno nimo og
kanang sayop nga pagkaon, dili nutritious nga pagkaon, di gina mo tubo. Junk foods rin may pagkaon. Tuod, busog ang tiyan, pero way nutrina, di ba? Unya, basin po gibitok, di ba? ang tao nga, o ang bata nga bitukon, nga purgahon kay ano, ang pagkaon, di gyud adto sa ubang parte siyang lawas kay gibitok man, no? Ang mga nutrina tuwa sa bitok, mao puning kasalanan sa tao. Kay kinahanglan nga usisahon nato. So atong i-reflect po ni sa atong kinabuhi. Naa pa ba gihapon ta sa espirituhanon nga pagkabatanon or pagkabata ba? Dugay na ta nakawat ni Ginoong Kristo, pero doon na ba'y kabag-uhan nga na kita sa atong kinabuhi? Doon na ba'y diferensya sa una o karon? At least naga-improve nga dili na parihagid sa una. Mauni nga nagkinahanglan kita nga magpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Okay, mao man giingon sa Episo 4:11 hangtod sa 16, may kini nga bahin sa kasulatan, adunay mga gasa sa Ginoo sa simbahan o kanato, mao nang mga evangelist, mga apostoles. Okay, ako ni basahon, no, aron masabtan nato. Ang uban gihimo ninyo nga mga apostoles, gihimo niya nga mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga magsasangyaw sa maayong balita, ug ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Gibuhat niya kini aron maandam ang mga katawhan sa Dios sa pag-alagad, ug aron motubo sila og mahimong malig-on isip lawas ni Kristo. Pinaagi niini magkahiusa kita sa pagtuo o pag-ila sa anak sa Dios, aron kita mahimong hamtong sa atong paggawi o mahisama kita kang Kristo. Ug kung mahitabo kini kanato, dili na unya kita mahisama sa bata nga madani sa nagkalain-laing mga pagpanudlo sa mga tao nga nagalimbong o nagatuis kamatuoran. Magsugilon ni noon kita sa kamatuoran uban sa gugma aron mahisama kita kang Kristo nga atong Pangulo. Pinaagi sa iyang pagdumala ang tibuok nga lawas nga mao ang mga tumutuo nagkahiusa ug ang kada bahin ini nga nakadugtong nagatinabangay. Ug kun husto ang gibuhat sa kada bahin tungod sa gugma sa usag-usa, ang tibuok nga lawas magtubo ug malig-on. So klaro din nga gihatag sa Ginoo ang mga leaders, no? Apostoles, evangelist, pastor, teacher, prophets. Kana sila nga mga tawo, gasa na sila sa Ginoo sa simbahan. Unyang ilang trabaho, magtudlo, mag-equip, magsangkap. Dili, ang kami mga pastor, dili kami, ang among trabaho, magtudlo, yun pa sa akong gihimo sa inyo karon, tudlo ko sa inyo. Aron mura og usa ka shepherd, usa ka nagbantay sa karnero, gapakaon sa mga karnero, o nagabantay sa mga karnero. Okay. Unsaon nagpadaghan ang mga karnero? Mudaghan ang mga karnero kung manganak ang mga karnero, di ba? Dili man ang pastor mo ay manganak, kundi kung magpakaon ang mga karnero maayo, sakto nga nutrina sa pulong sa Ginoo, dili mga junk foods, dili mga sayop nga doktrina, mutubo. So, ang giingon din sa bersikulo 12 nga naay emphasis din nga okay. Di ba diha sa bersikulo 12 ug 13 na ay gingon din nga aron maandam ang mga katawhan sa Dios sa pag-alagad, aron motubo sila og mahimong malig-on isip lawas ni Kristo. Actually kanang maandam, masangkap, no? Ang mo nang tukma nga translation sa equipping the saints, ibuting nung nga isangkap, murabag i-train ba, murabag sundalo nga i-undergo training. Pag human sa training, ready ka na, kaya na kaagi nag-training. So, kini atong gihimo karon training na pud ni. So, kanang training bansay-bansay na
aron pag-abot sa tinuray ng gera. Sanay ka na, kaya nabansay ka na kung sa imong himuon, no? Maupo na. Nya ang resulta ini sa bersikulo 14, ug kun mahitabo kini kanato, dili na unya kita may sama sa bata nga madani sa kalain-laing mga pagpanudo sa tao. Kaning bata pa dali limbungon, dali na to ilaron. So mo nay masubo sa hindi nagtubo nga Kristohanon kay makabati kining mga kulto, mga pagtudlo nga dili maayo. Yeah. Dali na ma-excite ba nga mutuo dayon kay Biblia na to. Kay kulang pa. Kaya naa pa siya sa estado sa pagkabata. So, dali sila madani sa mga false teachers, sa mga mini o dili tinuod nga mga magtutudlo sa pulong sa Ginoo. Kay kulang sila sa kitawag nga discernment. Sila susceptible or vulnerable sila. Kinahanglan sila protection, no? Doon na sila basic nga kebalo sa Ginoo, pero kuto ra po dinha mo nang dili sila kabalo bitaw mo kung nakabati sila mga false doctrine, mga dili sakto nga mga doktrina, mahaylo dayon, no? So mao ni challenge nako sa inyo tanan nga magbasa kita sa pulong sa Ginoo, magtuon ta po sa pulong sa Ginoo, dili aron i-debate nato kundi madipinsahan po nato ang atong spirituhanon nga pagtubo. Kay daghan na batang mabatian karon sa radyo, sa TV, sa internet, nya daghan bang pagpanudlo nya kung di ta nagabasa og Biblia, sakto man to, no? Pero di ay. Okay? Mauna sa spirituhanon nga pagkabata. Now, mangadto kita sa young men or pagkabatanon nga lalaki. Unsa may rason nga gisulatan ni Juan ang mga young men, ang mga batanon ng mga lalaki, or kining kung kuha pa mga sunoy mga teenager or mga batanon, no? Ingon niya sa bersikulo 14, 1 Juan 2:14, nagasulat usab ako kaninyo mga batanon nga lalaki, kay lig-on kamo sa inyong pagtuo, ginatuman ninyo ang pulong sa Dios ug napildi ninyo si Satanas. Padayag dinhi ni Apostol Juan nga gipildi na nila si Satanas. Okay. Sa unsang paagi, giunsa man nila pagpildi si Satanas. Makita po nato dinhi gihapon nga bersikulo, tungod kay ginatuman ninyo ang pulong sa Dios. Okay. Klaro din na nga ang makapildi lang yun ni Satanas kung magtuman kita sa pulong sa Dios. Di ba? Sa si Kristo gitintar og sa nagpuasa siya sa 40 dias, 40 ka adlaw o 40 ka gabiing way kaon-kaon. Gitintar siya sa yawa bilaw. Ingnan siya nga kung tinuod ka nga anak sa Dios, imo aning bato nga tinapay kay gutom ka man. Unsa gigamit ni Ginoong Kristo? Gigamit niya ang pulong sa Ginoo. Katulog yun sa gitintar dito, pero sa matag tubag ni Ginoong Kristo, it is written, nahisulat na. Sundo nato ni. Untod nga gi-rebuke yun si Satanas sa katuno. Ayaw, no, kinsa ka man nga imong hagiton ang Dios nga magkakaon sa tanan. Usa pa ni biya si Satanas. Okay. So gamiton nato ang pulong sa Ginoo, o ikabuhi nato ang pulong sa Ginoo, o gatuman kita sa pulong sa Ginoo aron mapildi nato ang ato kaaway. Ang chief approach o kinigyod ang pinaka-mayor o mayor nga ang tawag ni hinagiban ba, mao ni pinaka-mayor nga hinagiban nga nakahatag og problema sa mga Kristohanon, dili ang temptasyon nga tusin, no? Although gamito na sa diablo, pero mura bitaw ang gigamit karon sa diablo maayo kanang false doctrine, kanang sayop nga pagpanudlo. Kay nga naman, ingon sa ikaduhang Korinto 11:14,
ang diablo naka-disguise sa iyang kagalingon nga parehas siya manugtunda sa kahayag, no? Maka-disguise siya o magparong ingnon siya nga siya usa ka manugtunda, usa ka anghel sa kahayag. Tinuod man po, no? Kung si Satanas mo atubang nato niya, kalado ka ng iyang itsura, na sungay, na pangil, kasigang mata. What di, kita magpabilin, mudagan ng karatel ng tagdagan, nadlok naman ta. Pero kung matubang siya sa ato ang gwapo, o kanabang di ta magduda nga siya si Satanas, kanabang pareha bitaw na sa ingon panila sa Cebu. Tinuod mi na sa unan, di na karon, no? Sa una daghang kay mangingila dia sa Cebu, nakabarong mga nindot kay kutis. May amigo gani kong pastor na ilad, no? Tungod kay nakabarong na mistiso nga incheck, abi ni mo kinsa negosyante, ingon nga, "Sir, asa madapit ang opisina sa kuan ni sir?" Nya kabaro naka touchy case. So nga, "Sir, di mo ko kay balo. Pwede ko nimong tultulan dito." Giubanan sa akong amigong pastor. Wasa kay bawang giangadto na diay sa hilit nga lugar didto. Kuha niyang relo, mga kwarta. Pero wala siya magduda nga kuan kay kabarong. So, yun na po ang diablo, ang kaaway nato. So, kining light, kining kahayag ngayon din ilan ning gamiton usahay ng Biblia man to. Ang gitudlo niya, Biblia, tama, no? Na kanang kutlo sila bersikulo niya, di basahon ang teksto ba, maayo. Kanang context o pretext. Kutloon lang nila mo. Niya, uy, sakto, no? Umamati lang ta. Di na to sisahon ang pulong sa Ginoo. Makatuo yun ang tao, no? Kaya bersikulo na gud na. So, gamiton niya ang pangalan sa Ginoo, gamiton niya ang Biblia para ilaron, para dayaan ang tao. Pero kung hamtong na or nagatubo na katulad pareha ining young man, maka-sense na siya nga murag di man nasakto. Murag di man ako na nabasa sa Biblia, murag di ko na himutang anang iyang itudlo. Murag naa kay discernment ba, naa kay hint nga kay daan na may daghan na balaan, kay nasinati na nimo ang pulong sa Ginoo. So mao na nga di siya madalag-dali sa paglingla sa yawa. Kay sige siya o tuon sa pulong sa Ginoo, dili siya emotional lang, kundi naagyo siya solid, no? Solid o biblical nga paghangop sa pulong sa Ginoo. Now, kini nga estado sa kinabuhi nato, dili man ni diha dayon, no? So, diha ni sa atong disiplina gyud sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Tanaw na to sa Colosas 2:6 hangtod sa 8. Kay dunay tulo ka termino dinhi nga gigamit ni Pablo unsa ang hulagway nga nagtubo ang usa ka Kristohanon. Colosas 2:6 hangtod sa 8. Tungod kay giilan na ninyo si Kristo Jesus, ingon nga Ginoo, padayon kamo diha kaniya. Panggamot kamo kaniya og pagtubo. Pagmalig-on kamo diha sa pagtuo nga gitudlo kaninyo. Ug pagpasalamat usab kamo kanunay sa Dios. Pagbantay sa mga tawo nga buot modala kaninyo sa ilang grupo, sa pinulusopo nga pamaagi, ug malimbungon nga mga pagtulunan. Kini nga mga pagtulunan dili gikan kang Kristo, kundi napanunod lang nila sa mga katigulangan o sa mga kalibutanon lang nga mga pamaagi. Untay natin naton dunay tulo ka butang diri gisgutan niya katulad sa gipareho niya sa usa ka lig-on nga kahoy ba. Imagine ka sang akasya nga dako nga di matirog bisag unsa nga bagyo, sa Yolanda nga bagyo. Ingon din na padayon kamo kaniya panggamot, kagamot ba? Kung mabaw tuod ang gamot, dali malukat, di ba? Malig-on sa pagtuo. Diha kita, diin man ta nalig-on sa pagtuo, di ba? Sa
kabati ta sa pulong sa Ginoo, atong gituman unya na-eksperyensyahan nato ang kaayo sa Ginoo nga tinuod di ay di nagdugang atong pagtuo. Na-eksperyensyahan nato nga tinuod di ay gyud ang pulong sa Ginoo, tinuod di gyud ang Ginoo. Unya mapinasalamaton, ingon din na magpasalamat sa kamo kanunay sa Dios. Kana bitong tao nga ang kinaiya niya dili complainer, dili siya pagbulbulan, dili siya makakita og kanang dili siya mapikon ba. Kay kining atong kaaway mo ra pildi ang maitok kung sa binulanon pa pildi ang maglagot, no, kanang itok sa bulanon binulanon man na di na kasabot ang ubang mga Bisaya na itok nasuko ba, pildi ang masuko, di ba? Kulito lang ta sa diablo, kulito lang ta niya sa mga aron malagot ta, hangtod nga mapildi ta. Sa duwa bitaw basketball, basta pikon maglain na iyang dinuan. So mauna nga ang usa ka tawo nga hamtong kabalo nga dili maayo sa attitude, maayo sa pamatasan, mapinasalamaton. No, na problema nga gamay. Kung bitaw taas o pailog, mapinasalamaton kanang pagpasalamat. Ti mailhan ang iyang kasing-kasing. Way mga bitterness, way mga kasuko, way mga kanang negatibo nga mga panguna-una or pagbati. Thankful heart. Bisan karon, no? Pagmatano to sa buntag, nagkantang nabatian nga reklamo sa ubang tao, no? Madalata niya na, di tama pa salamaton, lain na nga itong gamiton na siya diablo nga pildihon ta niya. So, sa pinaagi sa pulong sa Ginoo, kung na-experiencehan itong Ginoo, magtubo po ang atong pagkamapasalamaton. O diha sa versikulo 7, makita na ito na, no? Panggamot, maligon, pasalamat. So, kung natun-an na ito ang pag-apply ba, pagtuman sa pulong sa Ginoo, mo na yabi susi sa spiritual growth. Kanang nag-apply kita sa pulong sa Ginoo. Kung nagapamati lang niya, wala ito gi-apply. Mo nag-iingon ni Pablo, ni Santiago, sa Santiago 2 nga, dili lang kamo tagapamati, kundi tagatuman sa pulong sa Ginoo. Kaya ang gatanaw sa pulong sa gapamati lang sa pulong sa Ginoo, niya wat niya tuman na pareha lang kung gatanaw sa imong kauliling sa samin. Kaya ba ko na hugaw pero baliwa lang muragwa ka kita sa hugaw. No. Dili mahimong epekto ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Na hinumduman nato ang nakaepekto lang gyud sa pulong sa Ginoo nga mahimong ma-experience nato kung atong gi-aplikar. Dili nga nahibalaan na nato dili sa atong una-una, kundi atong gi-aplikar, di ba? So atong batunan ni maoning ang pulong sa Ginoo mo gini gigasa sa Ginoo nato. Basahon ko sa ikaduhang Timoteo 3:14-17 mao ni ang ato source tinubdan sa atong kalig-on pareho sa usa ka pamatan-on. 2 Timothy 3:14-17 Apan ikaw Timoteo, padayon gayon sa mga kamatuoran nga imong natun-an o gituuhan. Tungod kay nailhan mo na kung kinsa ang mga nagtudlo niini kanimo. Sukad sa imong pagkabata, nasayran mo na nga ang balaan nga kasulatan, maoy nakahatag kanimo og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtulid sa sayop o sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Aron nga ang tao nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Dunay upat ka importanteng mahatag sa balaan nga kasulatan kanato. Una, pagtudlo sa kamatuoran. Unsa may atong tuoan, doktrina, kamatuoran, okay? Ikaduha, pagbadlong. Now, daghang mga di mo basa sa Biblia kay
Kung basa Biblia kay makitaan ako akong sayop. Now, maura po pareha po na sa katawo nga di ko matug doktor kay makitaan nila akong sakit, no, pero sig ubo di katog. No. So mupadlong yun nato kung may mubasa kita sa pulong sa Ginoo. Badlongon gyud ta kung naatay mga gihimo nga di maayo, no. Unya pagtulid sa sayop dili lang kita badlongon ay sayop na gihatagan po kita paagi nga kamaon yung balik ka dili mo ba nagsaag ta ni nga dan dili na tayo inuoy nasaag ka nya biyaan ta dayon, di ba karon subok kay daghan tao karon mo reklamo sa gobyerno, daghan tao karon mo reklamo sa awtoridad, unya imo ganing pangutan-on niya unsa may maayo, awa po ko hebaw kung sa maayo, pero maayo lang mo saway, no, maayo lang ta mo saway kunya mo hatag pod og mao din dapat himuon. Ang Biblia dili lang mo saway na mobadlong nato kundi maghatag gyud po paagi nga diri ka balik ka. Anak, diri ka balik ka sa ditor ka, mao yung sakto nga dan. Unya, ang ikaupat ini pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi aron magmatarong ang atong pagkinabuhi. Kining atong kinabuhi di man guni matarong kung di sa kasanayan, kundi sa anam-anam ba. Hangtod nga matarong na gyud ang atong sinultihan, ang atong paginawi, ang atong batasan, ang atong mga handom sa kinabuhi. Kung sa usapan na ka-sculptor ka na bitang ga dibuho o kanang ga hulma og tao sa usa ka kuano sa ka bloke gi anam-anam sa Ginoo og kuan ba sapsap or kanang kanang gi sapsap sa Ginoo antud mahulma gyud ang tama nga tsura, no. Mao nay nahitabo sa gihimo kuno ang Lincoln Monument, madakong monumento ni Abraham Lincoln, presidente sa una sa Amerika, sa ang sculptor kanang sige og tigib. Giduol siya sa bata isa nga, "Sir, pwede ko mangutana?" Nya unsa man day sa nga giunsa man mo pagkahibaw nga niya ng bato, ning dako nga bato naa si Abraham Lincoln sa sulod. Ang Ginoo mao nang sculptor, no. Nakahibaw na siya kung unsay hulma nimo. Iya lang gi tigib naman yung tigib mo na ang pulong sa Ginoo mo na hinagiban or galamiton sa balang espiritu nga mutubo kita mahulma sa Ginoong Espiritu sa atong kinabuhi. So ang atong espirituhanon nga pagtubo nagadepende gyud na sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo o pagtuma niini sa ato pa ang usa ka estado sa stage sa usa ka young man naa na siya pamatasan nga nagabasa siya sa pulong sa Ginoo regularly. Ako man ay akong handom sa inyong tanan nga sa inyo paghigugma sa pulong sa Ginoo kada adlaw sugod na mo bisag 5 minutos lang, 10 minutos hangtod nga mudugang ang inyong kahinam ba kadasig sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao gyud atong pagkaon sa atong kalag, no. Ingon sa 1 Pedro 2:1 hangtod sa 2, tungod kay nataw na kamo pag-usab, biyain na ninyo ang tanang matang sa pagkadautan. Ayaw kamo pamakak o pagpakaron ingnon, ayaw kamo kasina o pagsulti og dautan batok sa inyong isikatawo. Sama sa batang masuso nga nangandoy sa gatas sa iyang inahan, panganduya usab ninyo ang lunsayng gatas nga espirituhanon aron motubo kamo hangtod madawat ninyo ang hingpit nga kaluwasan. Dili gyud ta mo lambo sa atong espirituhanon nga pag kinabuhi ngadto sa pagkahamtong kung dili gyud nato hatagan o intentionality ba bang tinud-on nato ba sincero kita o kasing-kasing yun nato ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang pagtubo sa daghang mga Kristohanon dili nagpadayon kanang gitaw nga na-stunted ba bang napugngan tungod kay dili maayo ang ilang paghangop sa Ginoo kay kulang ang ilang pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Kay
the more nga magtuon kita sa pulong sa Ginoo, the more nga madiskubrihan nato kung kinsa ang Ginoo, unsa siya sa atong kinabuhi. So, journey ni no, kana panglakato na to niya daw nga tanan nga pareha bitaw ni sa mag-asawa kung sa inyong may mga asawa no. Kung sa nagadugay ka mo nga pagban-uban, ga studio ka sa kinaiya sa imong asawa o sa imong bana, nya imong masinati na siya ba nga na ang relasyon nato sa Ginoo, sa kadugayon nato nga basa sa pulong sa Ginoo, pag-alagad sa iya, tuman sa iyang pulong sa iyang pulong, masinati na to ang Ginoo. Nagka suod ang atong relasyon sa Ginoo. So hinaot unta no nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Do na kabay kakunyag o kadase o kahinam nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. O i-apply ni sa imong kinabuhi. Ang mga espirituhanon nga mga young men, kabalo sila sa ilang gituuan, nakasabot sila sa unsa ang ilang gibarugan nga mga pagtulunan. Dili siya dali-dali gyud madani sa mga mini nga mga pagtudlo o mga kulto na mudani sa ila. Di pareha sa usa ka bata, no? So, ang pagkahibalo sa pulong sa Ginoo, dili lang hindi ako ngiingon dili din kundi sa pagkinabuhi ba. Maura nay importante nga mapildi o mabuntong nato ang diablo, si Satanas. Pero bisan ini nga estado no, dili gyud kita magpanghambog kay kanang tawo nga na sinati sa Ginoo, the more na kaila sa Ginoo, anam punon siya ka-humble. Dili magpasigarbuhon, you know. Mo ni mailhan sa usa ka tawo nga nagkahamtong na. Dili kay daghan kay bawlo di sa kuno nya. Ay, daghan ko debatidor na ako. Debatihon nimo imong silingan. Imong gipaulawan imong silingan. Nawala ang inyong relasyon karon. Mao ba tuyo sa Ginoo? Di ba ato silang dag-on sa pagigugma, dag-on. Ato silang dag-on sa atong, di ba? Ato ipakita nga, di ba, may giningon si Jesus Mateo 5:16 nga kita mga suga ipakita nato ang atong kinabuhi, isip mga suga, pinaagi sa mayong binuhatan, unya mahimaya ang Ginoo sa atong mga mayong binuhatan. Di mayong binuhatan na magpasigarbo kita sa atong natundaan sa pulong sa Ginoo niya. Atong ipakanubo ang uban, no. Now, ang gingon sa Ginoo, sukwahi ang nagpakaubos mo ipataas sa Ginoo, di ba? Natun-an na nato ang pagkabata, din ang pagkabatanon, ari na kita sa katapusan, mga amahan. Diha sa bersikulo 13 o 14, unsa may gisulat ni Juan din nanungod sa mga amahan. Ingon niya din na, gasulat ako kaninyo mga amahan, tungod kay nailhan na ninyo siya, nga naan ng daan sukad pa sa sinugdan. Sa bersikulo 14, nagasulat ako kaninyo mga amahan, tungod kay nailhan na ninyo siya, nga naan ng daan sukad pa sa sinugdanan. Kining nailhan na ninyo, maunay keyword din mo na yung susi nga unsa maning tatay nailhan. Si Pablo may handom no sa iyang kinabuhi o kini palatandaan sa usa ka kinabuhi, usa ka Kristohanon nga mul naana sa estado nga amahan ang iyang pagka-espirituhanon nga kinabuhi. Sa Pilipos 3:10 ingon ni Pablo, mao ni ang pangandoy ni Pablo. Ang akong pangandoy karon mao nga mailapa ko pa gayud si Kristo, nga masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug makaambit ako sa iyang mga pag-antos hangtod sa may sama ako kaniya sa iyang kamatayon. Si Pablo atong makit-an nga usa sa mga heroes of faith, no. So kuan yun siya kanang
example gyud siya kung unsa gyud kalig-on sa kalig-on sa usa ka Kristohanon o usa ka mature nga Kristohanon. Kay gigamit gyud siya sa Ginoo nga magtanom daghan mga simbahan, magsangyaw sa pulong sa Ginoo sa iyang kapanahunan. Pero ang iyang pinaka taas nga pangandoy nga mailhan niya ang Ginoo, maila ko gayud si Kristo, to know God. Maila na to ang Ginoo nga Ginoo manluluwas. Pero nailhan ba gyud nato ang Ginoo nato as a friend? Na bang intimate nga friend? Kana bang nailhan ba gyud nato siya nga suod ba sa masuod? So dili lang ni nga simple nga ay nakailhan ako na akong silingan, pero nakailag gyud ko siya na sinati yun ako siya. This has a sense of intimate relationship with God. Kanang intimate ba nga relasyon sa Ginoo. Ang spirituhanon nga hamtong nga Kristohanon nag-progress siya, nagtubo siya gikan sa simple nga pagkailan niya sa Dios, hangtod nga naghamtong siya nga mahimo siyang pamatan-on tungod sa iyang pag-aplika sa pulong sa Ginoo. Tuna na siya habit, tuna na siya kadasig sa pag-apply sa pulong sa Ginoo. Hangtod nga nakasinati na gyud siya sa iyang Ginoo. Kining proseso dugay ni sa kasagaran nga mga Kristohanon, pero may mga Kristohanon nga dali po nga proseso, depende ni sa atong pag sa atong individual nga response ba, atong kadasig, intentionality, kung sa atong sunod sa Ginoo, no? Diha sa 1 Pedro 5:10 o Santiago 1:2 o 4, kining mahibalaan nimo ang kining mga naa na ining kahimtangan nga murag tatay na sila tungod kay ligo na sila bisan sa mga pagsulay na mga trials nga nabuhi, di na sila matarog, no? 1 Pedro 5:10, ingon ni Pedro dinhi, hamubo lang ang panahon sa inyong pag-antos. Pagkahuman ni ana ang Dios mutabang kaninyo aron wala nay makulang sa inyong kinabuhi. Ug siya ang mopalig-on kaninyo, kay siya ang tinubdan sa tanang panalangin. Ug gipili kamo niya aron makaambit usab kamo sa iyang walay katapusang gahom ug dungog pinaagi sa inyong pagkahiusa kay Kristo. Muna ang gingon ni Pedro. Ang gingon naman ni Santiago sa Santiago 1:2 hangtod sa 4. Mga kaigsuunan kung kukang Kristo, pag malipayon kamo kung moabot kaninyo ang nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay nasayod kamo nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo mamunga og pagkamainan tuson. Busa antusan ninyo ang tanan nga kalisdanan aron mahimo kamo matarong, hingpit ug walay ikasaway diha kaninyo. So magmahingpit, dili ni hingpit nga sinless, walay kasalanan. Kanang hamtong ba? Perfect, mature. Kana bang fully developed mo na mura bitaw kung sa bunga pa, sakto na pagkahinog, nahinog na ba? Fully developed. Ang spirituhanon nga tatay, naka-experience sa mga gitubag niya mga pag-ampo, nagpa-ilawom siya sa Ginoo, pasensyoso na, bisan sa mga pagtilaw, nakita niya ang pulong sa Ginoo nga tinuod, na-experiencehan ni dili lang kausa kundi makanunay na sa iyang kinabuhi, kabalo siya sa scripture, sa pulong sa Ginoo, iyan ang na-apply sa kinabuhi, na-probar niya na, iya kanyang kinabuhi, na siya kaalam, dili siya matarog sa o madalag dili sa mga false doctrine, nagpamunga siya sa balaan nga espiritu, nag-develop ang espirituhanon nga karakter sa iyang kinabuhi. Nahimong ang iyang kinabuhi nadihon na nga makita ni Diyos Kristo sa iyang kinabuhi. So mao bini atong handom nga magtubo kita, nga moabot kita nining kahimtangan, nga mahimo kitang tatay. Pinagi po na sa balang nga espiritu, di ni sa atong kaugalingon nga kahimuan, kundi sa atong pagpasakop sa balang nga espiritu,
sa pulong sa Ginoo nga atong ipamalandungan adlaw nga tanan, mauni ang resulta, magtubo kita nga magmahamtong. Nautunta nga mauni ang atong maeksperiensyahan. Kung kamo mga bago nga Kristohanon, nautunta mo ninyong handom. Kung kamo nga mga taod-taod na mga Kristohanon, kung dili pa ni nakita ninyo nga nagtubo kamo, usisahan yung mga kasing-kasing o pangiyuan sa Ginoo, no? Nga taga-amog handom, nga kung unsa man ang nakababag nga taga-amog gahom nga salikway na man nakababag aron magtubo kamo, mahimo kamong pananglitan nga mahimong blessing sa uban, no? So salamat sa Ginoo kay mauni ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Unta sa iyang gisugdan sa inyong kinabuhi, anam-anamon ang tumano na kamo nagiingon sa Pilipos 1:6 nga unsay nasugdan sa Ginoo tapuson gyud niya na. Okay? So magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong nining udto. Panalangini kami Ginoo nga unta dili na kami kataga pamati kundi amo kining himuon i-aplikar namo kini sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ako nagaampo nga hatagan nimo o kadang daugan matag usa Ginoo gikan sa mapagtintar sa diablo hangtod nga magtubo ang matag usa Ginoo gikan sa pagkabata hangtod sa pagkabatan-on hangtod sa pagkahamtong sama sa usa ka mahan. Salamat nga ikaw Ginoo nga luwas sa matag sa mga tanan Lord nga nagadawat kanimo mao ni imong handom nga magtubo nga magpadayon hangtod sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Kini tanan among giampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoong luwas. Amen.